Mutuo pa mo og gaba? Tinuod ba nga gaba dili magsaba? Madili sama sa sili nga muhang dayon? Mausab kini ang akong nahadlukan ron ning akong bana nga gigamit ang mga santos sa iyang pagpangilad. Mamangod ni ang mga panghitabo. Doon na may tulo kabuk mga anak. Unya, kami ug ang akong bana na ara manginabuhi sa basura. Mga basurero ming magtiayon. Dili man sad ingon nga nagkalisod kaayo mi. Mamangod ni ang mga panghitabo. Kami ang sinalikway, kami ang nagpakiluoy, kapait ding among kahimtang, wan nagyud kami kadangpan. Toy! Oy! Ana uy! Luding! Asa man? Muta na pa man asa pa man di ay. Basurahan! Mugo na tong bread and butter. Gusto to, no? Bread and butter man din ni basurahan. Yun na, ang mga bata. Toras eskwelahan. Huh! Pingano ka damin toy. Kalawang mo itong pangaghuni mo na unsa ka. Lain na sa ning kalbaryos kasakit. Unsa ba'y kalbaryos kasakit? Uy, kalbaryo gani kasakit, yun na. Ang ako ba? Ha? Mm. Nga dungag na sa budget, na saka sa plitihan ay. Mga magid na, uy, sige mo ginang saka ang langis. Malangis ka. Unsa may langis, oy? Oil good. Krudo, gasolina, lana, mao na diha. Mao ng tubig at langis. Mm-mm. Mao lagi, matod pa sang Pinoy, wala siyang magagawa. Mao na diha. Unsaon taman, ugwa siya magagawa. Utong na lang ta ini. Mao na, utong na lang ta. Ikaw ay. Ay, nata na, oy. Manlakaw na ta. Tana lagi, ganin ako sig-ingon nimo. Sige. Mao na tas ubang mga basuriro ini ron. May taon talo din nga, makakita tag bulawan sa basurahan, oy. Ay, nalang paghuna-huna anak mintoy. Uy, basta kay maning kamot ako tututong mahimo nga mabuhi ta. Buhay lagi, pero daot. Hilom lang gud diha. Tara, dali na ba? Mauna tas ubang mga basuriro, dali na. Nakabantay ko sa kumbana nga gusto kini siyang resign pagka-pobre. Pero unsaon ta man nagipakatawo man ni akong bana nga anak sa aspo, anak sa pobreng upaw. Ugri adlaw nga namati ko sa straight to the point ni Attorney Rufil Banyok, nakadungog ko sa report ni Paul Lauro bahin sa nahitabo sa Danau nga dunay usa ka hulagway sa paril sa merkado sa Danau. Milagro ba, oy, Lodi, oy? Milagro ba, Basta oy? lagi mo na ko nabati sa report sa radyo nga doon na kunoy hulagway ang atong Ginoo sa usa ka paril sa merkado sa Danau. Milagro rin na. Maobito nga mo adto ta mo tan-aw tag unsa gyud na. Ay, ilad na, oy, ilad na, oy. Mo adto lang gud tagud ug tinuod di ay nga dunay milagro. Ay, milagro ba, oy? Di ka day mo tuog milagro ha mintoy be. Muto man. Ngayon mo kung muto og milagro. Nga kadtong akong sakit sa lubot nga nagtukong waday kaayuhan. Naayo man, mo to'y milagro. Katong tuyob nimo? Grabe tinuod to no. Pero gimilagro has Ginoo, naayo wan tuyob. Na mo tuo ka man daig milagro, di mo adto tas Danau, mo tan-aw ta, may ginang makasaksit ta. Hala, sige mo ta. Kuan og mao ba milagro ba na siya. Pero moagis na Compostela. Muakisat nga naman day. Naabra sa lain pinominon di as Compostela. Nga pare ko no, dili patuan mga Santo Niño, mahal nga birhen. Ay, tuo man ka igibistigar pa sad na. Atong huwaton kung unsa gyud resulta ana. Dali na uy, kay udto na. Ibilin tala mga batas ilang apuhan dali na. Mo kadto nga didto gid mi sa merkado sa Danau aron pagsaksi sa usa ka hulagway diha sa parel sa merkado sa Danau. Ug ako kay nakita nga daghan kaayo ang mga tawo. Doon na nanagkot og kandila og diha sila maligya og lana. Labaw sa tanan mga kandila. Nakita ka ba mintoy ha? Hain ba na, oy. O kana kung naas paril ko day hulagway sa tong Ginoo kana ba kana o. Yun na paluding. Klarohon yun natin, klarohon na to. Klaruha gyud sige. Muram nagnaong ni Majilan. Majilan ba oy? Hanggaws naong nimo. Naong gyud sa tong Ginoo uy. Ano nakasulti ka ba na? May nakakita ba ko sa naos tong Ginoo? Ha, doon na ba? Wa noon pero maura man ginang naong nga nasa altar sa simbahan o tan-awa ra gud o. Oy, Loding, di dahin tamo too. Imbestigaron pa tingali na. Tingali ka doon na nag-drawing, ana. Basta, tan-awa ra gud o. Daghang na nagkot, nangadji pag yun. Nasay na maligyag lana. Maulig yun na. Ha? Nakainumdum dyan ko sa kuan, sa uban ba? Di naman to, Bulakaw? Nga katong Santo Niño nga muhilak mo to? Nga muaga sa tubig sa mata? Nga doon na pa Santo Niño sayaw? Oh? Pero hain naman ron to. Pulos to ilad. Tinuod yung tingali ni Mintoy. Uy! Ay, ambot lang ko ding. Ay lang, ambot lang. Ay, ihurot yung pagtoo. Ambot yang.
Pipay gabi nga naghigda-higda sa lantay ang akong bana diha sa among silong, sa kalit lang, mitimbakwas ni siya. Husto. Nga, ano kada mintoy, uy? Naglitik-litik ba kasi imong tudlo na unsa ka? I've got it, Ling. Husto. Dali na tuod kayo ang kwarta. Ano kada mintoy na unsa ka? Huy, ngano ka uy mintoy? Magmilagro ko. Unsa? Unsay magbilagro ka mintoy? Holo ding. Magmilagro ko. Kinahanglan ani ang cooperation, ha? Dali ra king kwarta ani. Ha? Unyo sa imong buhaton mintoy, ha? Dali. Ipaduol ng dunggan nimo. Iunghong na dako. Ay unsa man lagi na uy? Ano. Hanggaws na ako ni mo. Sa! Misugot na lang ko sa gusto sa akong bana. Og mao kadto nga iya dayon ni gisugdan, naniid lang gyud ko. Tuan aluding, nalubong na. Ha? Unsa may nalubong mintoy? Ang gamay nga santos, nalubong na nako sa Luyos Kapilya. Unsa? Unya, wa kay nakakita nimo sa paglubong sa Santos? Huwag yun kay Mingo naman. O kung sa may sunod nimo buhaton? Kuan kining, na may namatay nga to silingan ba? Karong gabi mobilar ta. Siguro man ko nga, to agyos parang yulhulya dito, kay Bilar King man na, maong mobilar ta. Unsa? Unya mintoy. Basta, alalay lang ka nako. Ay lang yung palag ha, kuhay kwarta ning malabo. Basta karong gabi mobilar tas na matyan. Ug kalalay lang ka ha, kasabot ka ba ha, Luding? Kasabot ka ba? Mao kadto nga didto mi sa namatyan sa bahay sa among silingan, daghan sa kaayo ang mga tawo nga mibilar. Prekulas! Prekulas! Niyagin mi pre ha, may bilan mi si mong tatay. Okay, pre. O saan ang daan mo, pre? Kuan bingka ni pre, para... Bingka Oh, na si bingka sa... Hindi ka lamakan, pre. Ayun, bingka na. Tawa ni Storo. Bingka. Oh, bingka para... Dani John Pumanis, pre. Puhanes? Oo. Mudaga na ba kuno nagkonsehal sa Lamakan? Salamakan. Barangay, oo. Ani, Kapitana Lydia Brunes dito. Oh, kauban sila. Ano sa daan akong kape? James ni James. Ah, di ba? Oo. Lami ni kayo. Oo. James. 5 in 1 or 3 in 1, lami man. Bababaan yun, no? Oh. Why, kuha na, latte or kaning cappuccino ba aning James? Dahil. Lamo, ra ba na ito? Dagan nagbilaron, pre, no? Oh, lagi. Salamat kay pre. Oo. Kuhan kining pre, ni ang ako misis. Kuhan lang una, pre, kining mura mo ko gikapoy ba? Magigdalas ko dito sa bangko, pre, ha? Ah, di ba? Oo. Nanay mga politiko pre, oh, Oo. sugod na sila taon. Naman, sukod naman. Oo. Ako'y uban nga mo trabaho sa ilang komitiba, ingnon sa dayon nga, nanaot nagsuga, kay dukol mga eleksyon. Maunan din na lang tagadahan mo lang. Ino rin, sugod na, pakita lang eleksyon. Bitaw? Oo. Di ta kasabot. O di ta manaon, kasabat na. Gini politika, pre. Sige, gikabal ko, pre. Magigday lang sa Joplin, ha? Sige, pre. Oo. Lingkod na. Nami bang ko nito sa Daplin, hindi Oo. na to. Sige, pre. Kaan na ginako, may gali kay nenay bingkang ni John Puhanes. Puhanes, oh. Lamir ba kina yung bingkap? Oo. Sige, hindi ko ganit, pre. Sige. Mao kadto nga gibantayan ko lang gyud ang akong bana og unsay buhaton ini. Lagi higda ni sa daplin ang akong bana og sa kalit lang. Di, ngano na ba na mo? Nikalit ko lang siya, git. Ngano ka na siya? Duol na to, pre, dali, pre. Duol na to. Pre! Pre, ngano ka? Naunsa ka, pre? Ha? Pre. Kalain sa kundam ko, pre. Kalain gyud. Ngano man? Nagdamgo kang nagdagbigkas dyan mo. Dili, pre, dili. O sa imong damgo, ha? Sa luyo ko ros ng kapilya, pre. Na ako na sa kagamay nga santos nga gilubong. Ha? Nga gusto siyang magpakuha, pre. Ay, hayo na ilubong, pre, ha? Naluyos kapilya. Kauto na to, pre. Kauto na ko. Sa. Kauto na to, di. Dali, kuyog mo tanan. O, dali ka mo. Kuyog mo tanan. Tao na to, tinuon ba na ko, marimin tayo. Dali mo. Tara. Maayo gid kayong pagkadrama sa kumbana ang mga tawo. Mo kadto nga gikaut tayon sa kumbana ang iyang gipatuo nga santos nga gilubong. Sino man sa naglubong adto? Og tuod man? Naba, pre, naba? Nira, pre! Usa ka gamay nga santos nga nalubong niya, pre! Wala, tinuon ko ni. Milagro, kini! Usa ka na kong milagro! Milagro!
dayon ang akong bana o kamayng urna nga mo iyang gibutangan sa Santos. Ug doon na siya gidrama nga usa ka babae nga buta kunuhay nga mihikap sa Santos. Sige. Kuan, linya lang mo ha, linya lang mo. Kamong manghawak sa Santos nga gamay, linya lang mo. Ug ang kandila naras gawas ha. Ingon man ang lana naasas gawas. Ada tag 50 pesos lang ang lana, ug ang kandila mao sa gyapon tag 50 pesos. Dere, linya. Pahikap ako sa Santos nga gamay. Pahikap ako. Ay, kaniyot lang, punahon na nato ni usa ka babae nga buta, nga napagnan siyang kahayag. Unahon ta ni, niya misis, ay mong kamot, ikapa lang ang larawan sa Santos nga gamay, o ipaghit si mong mata, ikapa. Sige, niya ipaghit si mong mata. Ana misis, ipaghit. Sige. Yay! Nagkakita na ko! Nagkakita na ko! May nakita na kong kahayag! Nagkakita na ko! 346 kabuok ni Nipot! Nagkakita na ko! Uy! Milagro! Milagro! Naghuwag di ka! Usa ka na kong milagro! Ug day kapi nga nakinuktok ko, nagunahuna ko kung unsay linugdangan ning tanan kana bang gitawag og gaba. Moy akong gikahadlukan ug nakigsulti ko sa akong bana. Sa? O mintoy, gaba. Gaba? Uy, luding hilom dia. Mutuok ka gaba. Ayaw pagununa niya na. Ang hunana ang tanawa ng kuan ha? Tanawa ng balde. Awa ng balde. Awasin siyo go na. Ay, naitagbang gatos nga halis kandila uslana. Unsa ka ba? Pero mintoy, una-una abaya ha. Naatay tulo ka buk mga anak. Una-una ayin ta ka Kaya mga nga bata. naman lagi luding. Kaya nga naman. Unyag adto nila mutapot ang gaba. Ha? Unsa may mahitabo? Muundang taning kalakihan mintoy. Ilad man gud dakong ilad. Dili luding. Ipadayon tani. Hangtod sa kutob ang pagtuos sa mga tao. Pero nahadlok ko sa gaba mintoy, nahadlok ko sa gaba. Padayon ko gini. Samtang doon na pa'y daghang mga sinsiyo nga matagak des balde. Ipadayon ko ni luding. Labaw pa nis danaw. Ipadayon ko gini. Mao kini nagpada ko ning akong kahasol kay wa na ko masayod sa kumbana. Kun asa ko mga maayong hunahuna ba. Nahadlok man ko sa gaba gud sa linugdangan ning tanan. Hinuon dunay mga tawo nga nag-anam-anam nagpagwa mutuo sa kumbana sa iyang mga kabuang kay tingali nakamatikod na. Pero kapo, unsa man og kamoy pasultihon kay maminaw gyud ko ninyo, luding. Okay? Ay! Ay, hello! Hello, coffee break. Sa tanan. Tanan. Board nga nagpaminaw ka nato ron. Balabi na ni by Jerry. By Nilo. Nila ni kasamang Ruben Hiraldi, ni Johnny Blando, ni Josie Dakay, o ni Aurelio Linsonoring. Nga mga diehard ni nga tutulog. Diehard yun. Mga patayng gahi. Og si Luding atong sender. Luding. Kini sila mga kabus ba, mga basurero lang na mga manginabuhi sa basurahan. Mo na niyang asawa kini si Luding, ang iyang banas mintoy, day adlaw gibalitaan niya bayan sa nitapos Danau. Katubang dunay na kuan sa paril. Apparition nga unsa to. Nga mga hulmang nga naw sa Ginoo. Mo to ang iyang bana nangita sa paagi nga pinaagi na nga makasapi siya. No, ang iyang gibuhat gilubong niyang gamay nga santo sa yuta. Nga diday na matyan higda siya. Kalit siya bangon nga gipadamgo siya nga na santos nga gilubong sa yuta. Des may kapilya. Gikaut. Mo to gihimo sa niyang punan nga nagmilagro. Dagan sa dagan sa nagtutok kandila, palit og lana kay kuan. Milagroso. Milagro. Mo ni kuyawang Luding ang gaba niya kay nara ba sila tulog ka mga anak nga tingalig adto niya ang gaba sa iyang mga anak. Tinuod gyud na Luding, tinuod gyud na. Mao na nga unya unsa may yang kuan nga iyang badlungon man. Nangayo sa tungon na. Kay unsa nga ni linugdanan ning tanan. Correct. Oy, mao gyud na. Unsa na adyo na linugdangan. Unya
mabukura ba yun na? Oo. Di na mula hotay. Di ginamula hutay luding kanang mahibaw-an ra gyud ang matuod unya makauuaw nya ang gaba kada bang inyong giilad ang mga tao labaw na sa tanan ang atong Ginoo no nga murag Tingalig na niya yung mga dagkot-dagkot, Oo. matumbang ka dila, masunog inyong bahay. Masunog, oo. Ano na igaba. ngano kaha no nga inana man ang uban board no tungod tingali board kay ang uban god og dunay imilagro Daghan na may mga donasyon buhat ani. di ba? Katong santo ninyong musayaw, Oo. santo ninyong muhilak, unsa to? Mga yan, masakpan man na dugay, may bawaan man nga. Naray, bawaan pa. naay mga mga pamaagi na si buta buko-buko. Mahibawan. Honya ang kuan na ang gaba na di man magsaba. Mauna luding badlungay nimo ami mabana nga ayo ana uy kay magabaan ta sa tao Makagaba sa Diyos. gina. Oo. No labaw sa tanan sa atong Ginoo. Ighimo nimo puhunan. Uy, ayo uy. Ngano man di ay og ay Padayon lang mo uy, pagkabasurero. Oo. Tabangan mo. Naabiya sa basura ang mutya. Oo, Uy, na pwede diya, na. kwartas Sa basurahan. basura naa ang mutya. Munang mutya sa basurahan. Mutya sa basurahan. Okay. Doon na higayon nga makakita ka ng mga Dollar. dollars Alahas. na nga dili na kuan gyud to sa mga tag-iya no dili na gyud to wa na gyud to kay murag ilabay pero problema lagi sa board og nay makakita board labi lagi na na. adong mga dagko niya ato sa kuan kanang ato sa mga pulis usara kanang mga tinugyanan sa Sige lang, balaod tagaan man sa kagkuan basta Mao iuli ba? lang sa nimo. okay ra lagi Palipay. kung kanang butang imo makitan mauli gusto Mauli. nimo tag-iya Tawa man na kawata. mao na muna nga sige lang hinay-hinay lang Hinay lang. total na may daghang basura gyud nga ipanglabay sa mga tao kana mga plastic kana mga basius mineral water no mga juice daghan man jud na okay ra gyud. ma-recycle. Oh. Kaya Unya, ikaw luding mangita sa kaginahinay nga imong trabaho. Ayaw anang mga pamagi ha. Tama, una, machiga Sige na kang maayo. trabaho luding ba? Dawat kag lapada? Okay, naman sila basura. Oo. Sige lang, padayon lang pagpamasura. Oo. Sige. Ana lang luding ha. Salamat sa padangat itong tulumanon. Kung ako ang pasaldihan. Subscribe to Dramaturgo.